Makapaglaom, nindot kayo ang tao nga puno sa Espiritu, kay mawala na ang daan nga pagkatao, mabag-o na tanan, kaniadto, dali ra ka masuko, karon pailob na ka. Kaniadto makapaglaom, bangis ka, dili ka katulog, di ka kabalos, karon mapinasiluon ka na. Pagkanindot sa tao nga puno sa Espiritu. Diyos sa kamhanan sa tanan, itaknaa sa kagabion, sa kabuntagon ug kautuhon alang sa tanan namo nga mga viewers tibok kalibutan. Nagapasalamat kami nga ikaw nagahatag nining higayon usab nga kami makahimos pagpanag-uban, pagtuki padayon sa maing balita, the good news alang kanamong tanan. Hinaot pa nga among pagtulunan karon, ang among hisgutan makahatag kini kanamo og giya nga unsaon namo nga mahimong imong makanakan, imong makatawhan subay sa imong dalan, giya sa imong espiritu. Salamat to Dios nga ikaw magapakiguban ka namo o maghatag sa pinasig nga kaalam amo kining gitugyan sa ngalan ni Hesus. Amen. Karong gabi una, ikatulong nga gabi nga ato ang sa atong papakiguban sa My Journey Season 6. Atong tun-an karon kining pinasahi nga suhito para sa uban tingali murag dili ka importante pero naidaghan karon nga nagunahon na nga ay wala na ni siya oy. Ang atong tuhan karon, ang amahan lang ng anak, kaning ikatulo wala na. But I'd like to tell you, atong tunan ng atong textbook, kaning atong textbook ikan pagsugod, muna yung manual. Atong ito na kagabi, muna yung manual na to sa atong kinabuhi, yung malipay ta, o niya himsug ta, may panglawas, layo sa mga balatian, because of this manual. Karon kung mabalik ta sa atong manual, atong makita usab kung unsa ang pagtulunan may tungod sa balang espiritu kun comforter. Ang comforter mga kapaglaom kanang ang uban counselor. Mura bitaw ako naluya na ay comforter. So atong isgutan na. Gani kun imong hunahunaon pag-ayo sa diha nga si Kristo dinhi sa yuta. Adunay mga panahon nga ang iyang makatawhan mura bag labi na sa nawala na siya. Sa dinhi pa sa siyuta, okay kayo, salig sila ngadto kaniya. Apa sa diyang nawala na siya, sila nga mga tinunan, murabag doon na sila'y kahingawa. O nakita po na sa Diyos nga doon ay kahingawa. Unsa man ang ilang gikabalakan, ang una-una nila, pa sila mawala ang atong agalon, ang atong gisunod kanunay, unsa kay mahitabo sa tuwa. And so, ang Biblia naghiskot ini, unsa man na ang gitawag comforter, kon counselor. Magkapaglaom, tanaw nato dinhi ang Biblia kung ang atong manual, nagsulti ka nato, sa diha nga niya pa si Kristo, ang mga tinunan, murag relax kayo. Salig sila kina ilang agalon. Pero ang ilang kabalakan, kumawala na si Kristo. Unsa man ang ilang buhaton. Muna ang kinauyukan sa tungtunan karon. Apan kanus aman gisugdan ang paghisgot may tungod sa balang espiritu, kung espiritu sa Ginoo. Ato mabasa na sa Genesis 1:1 mo na pangutana sa diha nga atong basahon ang Biblia unsa may buhat sa espiritu una sa tanan nga gihisgutan sa balang kasulatan. Anita sa basahon sa Genesis 1 versikulo 1. Klaro dayag kay gihisgutan dinhi nagingon na balang kasulatan sa sinugdanan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta o ang mga langit ug ang yuta. Nganong mga langit tungod kay sa ato ugong pulong sa Hebro ang pulong langit, plural. Hinungdan nga, kung atong binisayon, sa sinugdanan gibuhat sa Diyos ang mga langit ug yuta. So munang heavens and the earth. Kaya sa mayim. Karon, sa diha nga gilalang sa kiduang kalibutan, mo giniunan hisgutan ang balang espiritu. Ngano? Kung imong tanan ang bersikulo 2, ug unya ingon dinhi, ug unya walay sulod ang yuta, no? Barren. Walay porma, wala sa mga kinabuhi nga tuwa didto. Kini, ingon dinhi, maduhog nimo og natabunan siya sa dagang hulob nga mga tubig og diha sa kangitngit nilimisan kini. Ang kalibutan gilimisan sa kangitngit. Way sulod, wa tanan, og unya way kinabuhi nga tuwa didto.
Apan, mo ninigiskutan ang primero yun nga pagiskot may tungkol sa Espiritu. Apan, ang Espiritu sa Diyos nagalihok imabaw sa tubig. Ang Espiritu sa Diyos nagalihok imabaw sa tubig. So, nade Espiritu, ang Diyos. Gani, kung imo sang balikon ang Henesis 1:1, gingon po din in the beginning unta ni God's Elohim. In the beginning, God's created the heavens and the earth, mga plural. Nga naman nga plural, kaya naa dito ang pagdalang makipaglaom, naa dito ang Amahan, na ang Anak, na po ng Espiritu. Ang buhat sa Espiritu, sa diya nga gilalang sa Diyos sa kalibutan, naglihok sa imabaw sa tubig. Karon, unsa man ang kanabang aktibo nga ahente kung agent sa Ginoo sa diyang ang tao magbag-o. Patayin to pa kayo, gihimo ang kalibutan ng Espiritu. Karon unsa may kanang agency, unsa may kanang kinahanglan nato pagayo kung ikaw gusto magbago, ako gusto magbago. Ingon ako ba nga asa yung na kayo, magbago ko, ako ra nang planuhon sunod tuig. Karon dili sa. Pero you cannot change yourselves unless otherwise there's somebody or something that will help you to be transformed. Muna din sa diha nga ang usa ka tawo sa bagong tugo na sige sa tanawan ng langit, kadugong siya sa wali o mga pulong ni Kristo, pero wag yun siya kagiunan nga magtagbo sila. Isa nga ganahan ko ng langit. Pero kani siya mga kapaglaom kay membro siya sa Sanhedrin, lawyer siya, makigistorya ko ng tao nga di inila. So wala gid siya nan mo bagwa siya gana o maulaw siya makigistorya kung adlaw sa gabi ilang. Sa diya nakigistorya siya, kung imong tanawon mga kapaglaom dinhi sa basahon ni Juan. Juan kapitulo 3 versikulo 5. Gisulti dinhi ni Apostol Juan, may tungod aning tawhana pero gitubag sa Dios. Isang sa man ako makantukan ng langit. Naniya dinhi ang pag-usab sa tao. Kung imong tanaw ng versikulo 5, naiyo dinhi ang balang kasulatan, ug si Jesus mitubag ngadto kaniya. Sultihan ta ka. Sultihan ta ka. Klaro kayo nga ikaw dili gyud makaadto sa gingharian sa Dios gawas kun ikaw magpakatapag usab diha sa tubig, di lang sa tubig apan diha pod sa Espiritu. So iyang gidayag dinhi nga kung ikaw di ay gustong mabago ka dili lang diha sa tubig, makakita ka sa gingharian sa langit, dili lang kay mabago ka diha pinagi sa tubig, apan yun dinhi, apan pinaagi sad sa balang Espiritu. You see? Ang kausaban sa tao makapaglaom is not only nga magpakatao ta pag-usab. Ato ni isgutan sa malabot mga gabi, unsa nang papakatao pag-usab. Pero igod dinhi, dili lang na. Kung gusto kang mausab, kinahanglan nga baguhon ka, giyahan ka sa Espiritu. Nakita na to mga kapaglaom, unsa man ang kahimuan sa Espiritu, sa diha nga tao mag-usab. Dili yung ka makausab sa imong kagalingon. Gani mga kapaglaom, kung atong tanawon na balang kasulatan, nag-ingon po din na nga, ang nagsulat aning atong manual, dili ni kay tao rangayano. Of course, mga tao nga ordinaryo, apan gigiyahan sa Espiritu. Kaya kung wala pa, dili po matagit kining atong basahon, kung atong textbook, ang Biblia. Adunay sa 66 ka mga basahon, nga naa dinhi, di matagit tanan kung walay giya sa Espiritu. Muna pangutana, kinsa may nagdasig, kinsa may naghatag kahibalo ni adtong mga tao kung propeta nga nagsulat nining maong basahon atong manual. Okay? Kinsa man unsa may ilahang nagbasa ba sila encyclopedia o karon mga paglaom kuyaw na kanatay AI. Ato lang tan-aw dito AI lang hatagan ta sa mga words manang uban di na magtuon kay AI na lang. You see? Pero kani sila wala pa AI ni. Kinsa may nagdasig nila. Ato basahon 2 Pedro 1:21. Klaro ang isulti din mga kapaglaom. O kaduhang Pedro 1 versikulo 21. Nagyo na ba lang kasulatan? Okay. Ayon sa dinhi. Walay propesiya nga ning abot gikan sa laing na tao. O ang tao mo ay naghatag kaniya mo na isulti. Wala. Apan ang mga tao nga nagsulat ani kasulatan, gigiyahan sila sa balang Espiritu. Nagasulti kinila sa mga pulong gikan sa Dios. Kani ang balang kasulatan, gisulat sa mga tao nga gigiyahan sa balang Espiritu. Muna kung nagsulat man galing sila sa balang kasulatan kung sa pulong sa Dios, dili tungod kay ilahan ng hunahuna.
Apan klaro giingon sa Pedro, ingon siya, dili kana giya sa tao lang, apan tungod na sa balang espiritu. Muna makapaglaom nga kasaligan kayo kining atong textbook, ang atong manual nga atong basahon kay ang nagdikta sa tao nga nagsulat ani gigiyahan sa balang espiritu. Now karon pangutana. Kinsa man pod sa diha makigsunan nga si Kristo dinhi sa kalibutan, unsa pa gisulti ni Kristo sa iyang mga sumusunod? Napo siya gisulti. Unsa may gisulti niya? Ingon dinhi, unsa may gisulti ni Kristo may tungod sa balang espiritu nga himuon ngadto sa iyang mga sumusunod. Ang espiritu mismo mo'y muhimo. Si Kristo lang mo'y naghandom nga mo na himuon nimo. So klaro yung kayong gisulti dinhi nga ang espiritu aduna kini role sa kinabuhi sa tao. Muna nga, the good news about the Comforter, karon mahibala ito, unsa magiging makahimo diay. Una, naglalang siya, kauban sa paglalang sa kalibutan. Ikaduha, usa siya makapaglaom sa diha nga ikaw magbag-o, siya mugiya nato. Karon, unsa man, Roma, Juan, 14, versikulo 26. Ingon din ang balang kasulatan. Juan, kapitulo 14, versikulo 26. Mo ni nakanindot dinhi kay sigutan nato unsa gyud ang kahimuan sa balang espiritu. Ako masahod ingon dinhi. Apan ang balang espiritu, the Holy Spirit, will come, moadto sa imuha, tabangan kaniya. You see? Ang espiritu, tabangan kaniya. O saan pagtabang niya? Tabangan kaniya, tungod kay kini ipadala man sa akong amahan. Ang espiritu, mo'y magapuli kanako. Kung ako mawala sa inyo ha, ay mo kabalaka. Kaya ako mawala sa inyo ha, na ipadala kaninyo, mutabang ninyo. Tungod kay ako maadtuman sa kong amahan magpadala ni ini kaninyo. So, sa gisulti, versikulo 26, para yun makapaglaob. Ingon din ug unyang ang espiritu, magatudlo kaninyo sa tanang mga butang, ug magkapahinunom kaninyo kung unsa akong gisulti kaninyo, samtang uban pa ko ninyo. Buti pa sabot makapaglaom, nga ang espiritu di ay, siya'y mutsulti padayon, pahinunuman ang mga disipulo sa mga pulong iyang gisulti sa dini pa siya. Isa nga mulakaw naman ko, pero kabalaka. Kay na ipadala sa kong amahan, mo'y mupuli sa kuha, o kana mo ang balang espiritu. Apan sa unsa man makapaglaom, ang pagtawag ni ining maong espiritu nga gisgutan nato. Unsa man iyang rule diri sa kalibutan. Kung imo padayog basa kay balik ko nato gamay ang Juan 15. Anita sa basahon gyapon ni Juan. Juan 15 bersikulo 26. Usa gyud dinhi. Dagingon dinhi makapaglaom kapitulo 15 26. Niya. Sumunang yun ako kining atong manual nindot yung kay atong basahon pirmi. Usa gyud dinhi. Apan ako magapadala sa magtatagan. Magpadala kaninyo sa mga magtatambag, counselor. Okay? Sa uban counselor, ang uban igsoon comforter. Maluya ka na imo comfort. Magpadala ko nimo aning magtatagad kaning comforter kon counselor ang espiritu sa kamaturan. Nindot kayo. So, giyahan ka sa espiritu, bag-uhon ka ug unya giyahan po kaniya ngadto sa kamaturan. Padayon nagbasa makapaglaom. 15:26 tagingon dinhi, og siya moanhi nga anak kaninyo gikan samahan kay akong isulti. Kay siya magasulti, may tungod kanako. Tanan. Magasulti siya, may tungod kanako. Gikan samahan, o magasulti siya kaninyo sa tanan yun, may tungod kanako. Munang kasi Kristo makapaglaom, iyang gipasidan ang daan, ang iyang mga disipulo sa mawala man ko dili madugay. Karon, akong ipadala dinhi ang comforter, counselor, nga mupuli sa ko ang musulti sa mga butang, may tungod kanako. Now, sa diha nga ang espiritu mo ani, adunay siya dako kay nga rule, tulo ka mga butang. Unang pangutana dinhi makapaglaom, unsa man ang dagko nga mga butang, tulo ka buok, nga diin himuon sa comforter, sa espiritu, dinis kalibutan itong ipuyan. Tanawa, ato taghapon sa basahon ni Juan. Juan, kapitulo 15, karon ato ta, kapitulo 16. Juan 16, versikulo 7. Ang sagingon, ingon din balang kasulatan. Apan, ang tinuod lang, ingon din maayo gyud nga ako mawala dinhi. Maayo gyud nga ako mulakaw.
Tungod kay kung di ko mulakaw, wala po'y ipadala nga magtatambag. Dili mo anhi, muna mulakaw yung ko. Pero kung mulakaw na ko, matod pa niya dinhi, kung mulakaw na ko, siya mo anhi dinhi. Tungod kay ako man, wala na putol ni atong teksto dinhi. Okay? Ingon dinhi, kay sa screen na to makapaglaom, He will come because I will go to my Father and He will tell me, ito sulti sa inyo ha, may tungod ka nako, may tungod sa katapusan nga mapangitabo. So isa nga, isulti niya sa inyo ha, unsa may katapusan sa mga panahonan, ang Espiritu na. Gani kung imong tanawon makapaglaom, siya city sa disais, o niya, isa nga, tinuod lang, isulti ninyo na, kay siya niya magasulti sa tanan, diha sa inyo ha. O niya, kung siya mo anina, siya mo kumbinser. Versikulo 8, siya niya mo kumbinser sa inyo ha. Sa mga sala nga nahimo sa kalibutan, ug unya ang pagkamatarong sa Dios kini ipaabot unya tungod kay ang paghukom moabot na. Kinsa may muhatag koreksyon, may tungod sa malabot isa nga iyang isulti ang mga pakitabo sa malabot, mga propesiya. Ug unya ang paghukom usab moabot na. Ingon dinhi og ang pagkamatarong iyang igasulti tungod kay ang paghukom sa kalibutan magasingabot. Dili pa moabot ang paghukom na Espiritu mugiya nato. Kung imo tanaw ang bersikulo 9, naging din ha, ug unya iyang badlungon ang mga tao pinasikad unya kung unsa ilang nahimo. Ato basahon 9, ingon dinhi makapaglaom, ug unya iyang sultihan, iyang badlungon ang mga tao may tungod sa ilang sala nga nahimo. Ug unya sila nga mga tao nga wala mo tuo kanako, sa ato pa ang Espiritu mo na musulti sa mga tao nga wala mo tuo kang Kristo. Siya na musulti. Katong wala mo tuo sa kuwa, katong nagpakasala, siya na musulti. O niya ang Diyos na og unya iyang badlungon sila nga mahimo unta silang insakto. Ato masahon bersikulo 10, ingon dinhi. Og unya siya unya magasulti kanila nga unsaon nga sila mahimong insakto tubangan sa Dios, maglakaw tubangan sa Ginoo. Ingon dinhi, ug unya magapadayon sila paglakaw ngadto samahan, ug sila bisan kamo dili makakita kanako, apan siya magagiya kaninyo sa dalan inyong pagalaktan. Abang yung makapaglaom, wala na si Kristo. Apan kinsa may nagiya sa mga apostoles. Daghang nahimo ang mga apostoles tungod aning comforter, aning counselor, kung balang Espiritu nga gipadala sa anak gikan samahan aron mooy mutabang mugiya ug mutudlo sa mga katawan nga iyang sumusunod. Ngano magisgutan diya kini? Ingisa nga ang paghukom ko duol na. Unya ko ang paghukom mo abot niya dili mo magiyahan ang prinsipe aning yuta na silutan na biya. Ang yawa makapaglaom si Lucifer gisilutan na biya. Ingisa nga human na og silot. So kamo na lang kung magpadayon mo og di mo tuo sa kuha, mahimong masilutan pun mo. Ato ba sa bersikulo 11? Ingon ang bersikulo 11 nagkariyon dinhi. Ug unya paghukom mo abot. Tungod kay ang prinsipe nining kalibutana ay nahukman naman. 11. Ang prinsipe nining kalibutana nahukman na. So ang paghukom makapaglaom, muabot ka na siya, human kita giyahi, tudloi, koreksyon sa balang Espiritu. Pag di ka madala, ingon dinhi, o di ka mo tuo, apil ka sa prinsipe sa kalibutan pagsilot. Karon, ang mga butang makapaglaom nga gisgutan ni Kristo, mga butang nga diin pagadadon sa Espiritu sa mga tao nga tumutuo. Katong musunod na kaniya ba? Unsa magigami, unsa pa himuon sa Espiritu ato mga tao nga din ning sunod siya ha. Ni pangutan dinhi, unsang tulo ka mga butang nga gihimo gisulti ni Kristo may tungod sa Espiritu nga sa kamatuoran og himuon kini niya sa iyang mga tinun-an, sa iyang mga sumusunod. Ato basahon mga kapaglaom, murag gyapon Juan 16 adto sa 13. Igo dinhi ang balang kasulatan. Sa diya nga ang Espiritu sa kamatuoran moabot, siya unya magagiya kaninyo ngadto sa tanang kamatuoran, og siya unya magapadayag kaninyo dili siya kaugalingon nga mga ideya. Ang Espiritu moabot, musulti dili siya kaugalingong mga hunahuna o mga pinulungan. Apan siya magasulti kaninyo, padayon dinhi, magasulti kaninyo kung unsa iyang nadungog. Sa ato pa nanay bitaw panaghiusa, panagkuyog sa Amahan, Anak o sa Espiritu.
musulti lang ang espiritu, ilig ani dinhi, unsa iyang nadungog. Kay isulti niya may tungod sa kaugmaon. Muta atong gisulti kaniha nga sa kaugmaon ang paghukom iyan na isulti. Nakulangan lang itong mga litra ang atong teksto kaniha. Apan karon gibalik dinhi sa versikulo 6. Sa 12:13 man to. Karon dinhi sa 16 isa nga, magasulti siya may tungod sa kamatuoran, unsa iyang nadungog. Nga naman kay isulti niya ang may tungod sa ugma. So, kung atong tanawon ang atong panghitabo karon, ang kalibutan talitapos na. Nga nata sa tumoy itang bungaw sa katapusan. Apan mahimo lamang hingpit atong kahibalo kung unsa mahitabo pagyud sa malabot. Kung ang Espiritu sa Ginoo mugiya nato. Gani, kung imong tanaw na 14 sa 1:16, ingon sa dinhi, og magadalas siya og himaya, iyang ipakita nganha kaninyo. Kung unsa man ang iyang nadawat gikan kanako, iyang ihatag diha ang himaya ngani kanako, og iyang isulti unsa man nadungog niya. So mga pagkapaglaom, ang himaya nga gihisgutan dinhi kung ang mga katawhan nagsunod kang Kristo, kung ang mga katawhan nga kanunay nagsunod sa mga kalagdaan, o kanunay nga mutuo kaniya, nagkinabuhi insakto, sila usab, ingon na, makabaton sila sa unsa, sa kalipay nga dayon. Makiguban sa Ginoo, ang gusto sa Ginoo, nga magiyahan ka, ako, kitang tanan, o atong mga viewers kanong listeners, magiyahan kita, unsa may ugma sa tong kinabuhi. Magkabili makita ning kalibutan nga magantos, makapaglaom ang tuyo sa Dios baya, nga magiyahan gyud ta muna unsa kami nung danon ng espiritu alang kanato unsa man ang tinguha gyud sa Dios nga unta iyang ihatag ni kanato makapaglaom magiyahan gyud ta wa na may Kristo mugiya nato ron. I mean wala na may Kristo atong makita masunod pero kinsa may atong sundon agiya na si espiritu. Muna ko natong tanawon makapaglaom ang Lucas kapitulo 11 bersikulo 13. Lucas 11 bersikulo 13. Okay niya atong basahon unsa man ang mahitabo, unsa may gusto sa Ginoo nga himuon sa espiritu nga di kanato. Ato basahon, Lucas 11:13 kanini. Kung ikaw makasasala man nga katawhan, now maghatag man gani ikaw og gasa sa imong anak. Kung ang tao kuno nga makasala, kamo man gani mohatag og maayong gasa ngadto sa mga anak. Okay, gasa ha. Karon, ingon dinhi padayon ang mawang bersikulo sa 13 ingon siya. Now, unsa pa kaha, kami hinungdanon ang langiton nga mahan, nga maghatag kaniyo sa balang espiritu, alang kanila nga nangayo kaniya. Sa ato pa magkapaglaom, ang espiritu di ay ihatag lang kung mangayo ka. Magiyahan lang ka kung magpagiya ka. Ginoo, tabagi ko, pinagis mong espiritu, magalakaw ko sa putli nga kinabuhi, ug tuliin nga dalan. It is the Spirit who will guide us. Sa ito pa ko nangamahan ko nung kalibutanon, makasala, muhatag magiligasa sa iyang anak, dili niya hatag gasa nga dili maayo, katong mga butang nga maayo. Isa kung muhatag man galigasa, how much more ako? Muhatag ko o gasa kaninyo, o sa mga gasa, balaan nga espiritu. Alang kanila nga mangayo, alang kanila nga musangpit kanako. Now, sa diya nga ang tao magkapaglaom, makadawat na sa espiritu. Muna ito tanawin karon. Sa diya nga makadawat na sa espiritu ang tao. Unsa man ang makita sa kinabuhi sa tao nga naa na espiritu. Yung isa nga kanang tawhana naa na espiritu. Payo na kanang tawhana ang espiritu sa bino mo naa siya ha. Muhubog niya manghasi espiritu sa bino. Pero unsa man ang espiritu, unsa may timailhan nato nga nakadawat na ang tao sa espiritu. Anita sa Galacia. Galacia makapaglaom kapitulo 5 bersikulo 22. Okay? Galacia, Kapitulo 5, versikulo 22. Ingon na balang kasulatan. Apan, sa diya nga ang balang espiritu na magakontrolar sa imong kinabuhi, matay pagayo, siya unya magabunga sa mga bunga nganhi kanato, klase sa bunga. Kung ikaw magihan sa espiritu, ikaw unya magapamunga nining klase ng mga bunga. Unsa man klase sa mga bunga? Padayon ba sa ato, mga kapaglaom, versikulo 22, ingon dinhi, gugma, kalipay, kalinaw, pailob, karaghop, kalumo, pagkamatinud-anon, ay mo na bunga. Ang tao may gugmaon, ang tao magkapaglaom nga maaghop, maayo, matinud-anon unya may gugmaon, ana-ana na si bunga. Masa nga bunga?
bunga sa Espiritu. Padayon na to, daghan pa ning bunga ha din nga makita sa kinabuhi nato kung ang Espiritu imo nang nadawat. You see? So yung pagkadini, padayon na to makapaglawom, ako lang gisumpay ang versikulo 22, kagamay na nabilin, o niya apel ang 23. Naging din ang balang kasulatan. Gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaghop, pagkamaayo, ingon din pagkamatiranon, o niya pagkalumo, pagpugong sa kaugalingon, self-control. Kini siya wala gi balaod nga iyang gisupak. Dini sa New Living Translation, here there is no conflict with the law. Ang tao di ay mga paglaom nga magiyahan sa balang espiritu nagatuman sa kasuguan. Walay gisupak ka balaod. Muna kung ikaw giyahan sa espiritu, maglakaw ka, of course, naapon ang mga balaod sa Ginoo imong sundon. Ang balaod, dili ka magpatay, di ka mangawat. So, magihan ka, matudluan ka, kung ang espiritu na nasimuha. Muna, kung ikaw gani na nasa espiritu, kung na espiritu nimo, magkinabuhi ka diha sa espiritu. Padayon itong basa, versikulo 25, ingon din kung kita nagapuyo na diha, kauban sa balang espiritu, na kinahanglan nga kita, atong sundon ang balang espiritu, ang iyang paggiya kanato sa tanan nga bahin sa atong kinabuhi in every part of our lives. Pasila no? Dili kay kanilang kada dili. Kanilang kay murag bahando ko, kani okay ra malipay ko. Sa tanan nga bahin sa atong lawas. Kung ikaw gani nakadawatan sa espiritu, nan imong sundon ang paggiya sa espiritu. Let us follow the Holy Spirit's leading. Sa tanan nga bahin sa atong kinabuhi, in every single moment of the day, you have to follow the dictates and the leadings of the Holy Spirit. Makapaglaom, nindot kayo ang tao nga puno sa espiritu, kay mawala na ang daan nga pagkatao, mabag-o na tanan, kaniadto, dali ra ka masuko, karon pahilob na ka. Kaniadto makapaglaom, bangis ka ika, dili ka katulog, di ka kabalos, karon mapinasaluon ka na. Pagkanindot sa tao nga puno sa espiritu. Mao na, ang atong iskutan kaniya sa Juan, nga kung ang tao gustong magbago, dili pwede lang sa tubig, apan sa espiritu pod. Kay mo na magigiya ka nato. Unsa man ang pinasahi nga gasa, nga mabat na nato, kung ang espiritu nga ni ka nato. Unsa man yun. Kinigihatag po nga to sa iglesia. Unya, mo po ning panahon makapaglaom, nga ang tao nga makabaton sa espiritu, gigiyahan sa balang espiritu, siya sad magabuhat sa insakto, at tubangan sa makatawhan. So, unsa magyud ang pinasahi nga gasa, nga din igahatag sa balang espiritu sa iglesia. Aron nga ang pagbuhat atong humanon. Niya makapaglaw ito basahon. Kolosas. Ano naklo? Unang Korinto. Dili Kolosas. Unang Korinto, kapitulo 12, versikulo 6. Niya din nagiskuta din nga unsa may mahitabo kung kita makadawat sa espiritu, o kung sa po'y kahimuan alang sa iglesia. Giskutan na ba nato ang primero yun nga gabi, ang maayong balita may tungkol sa katawan sa Diyos. Okay? Muna ang iglesia, the called out ones. Sa unang Korinto, 12:6, nagingon din makapaglawa ito basahon. O unya, adunay na kalalain nga mga gasta diha sa iglesia, nga kini magamit sa pagbuhat sa mga katauhan. Parihara nga Dios, o sana ka Dios tinuod na to nga nagalihok diha sa tanan, o gonya nga ni kanato, aron magabuhat kita sa mga butang, o sa mabuhatang mga butang. Sa city, ingon din o sana ka Ginoo, nagalihok diha kanato, gihatag niya sa iglesia. Sa city nagpareho din usahay ingon din, ang uban, sila nakadawat sa espiritu, o makita diha sa matag binuhatan sa katao. O kini sila nagahimo sa maayo. Kani mga tao nakadawat sa espiritu, nagahimo og maayo para sa uban, para po sa kaugalingon. Muna yung din nga, murag laay nakita nako nga diha sa espiritu, makita nato nga nasa espiritu, kay naghimo naman siya maayo. Pero kung wala gani, nagyapon ang pagkadaan nga pagkatao dili masuko. Versikulo 8, ingon din ang versikulo 8. Kaya ang espiritu maghatag sa usa katao sa abilidad sa pagsulti. O di kay kabalo di musulti, murag si Moses ba? Gingon sa Ginoo, lakaw ka ngadto sa Ehipto. Imong kuhano kung kataway sa dili ko kahinay ko musulti ka insa ako'y mutabang nimo, ako'y muhatag sa imong pulong. Karon naa dinhi gasa sa mga tawo nga maay musulti. Ingon dinhi ang usa, ang espiritu maghahatag kan sa usa ka tawo abilidad sa pagsulti, sa kinaladman,
na kay kinaadman, dili kinaladman, kinaadman, wisdom. O gonya, maoras sa mga espiritu maghatag sa uban sa abilidad sa pagsulti sa iyang kahibalo. Maorang espiritu, pero lalay ang gihatag. Gihatagan ka og pagsulti, niya isa gihatagan ka kahibalo. O niya, kung ang tanaw nimo ang versikulo 9, maura pong espiritu ha makipaglaob, dili kay daghang espiritu. Muna og daghan magaling na espiritu sa bino, espiritu sa atong pagkamasuk-ano, dapat kuno espiritu diha sa imong ilok, ay pastila daghang espiritu dinis kalibutan, pero usa ka espiritu yes Ginoo magigiya kanato. Ingon dinhi, maurang espiritu ha versikulo 9 nga maghatag og pagtuo sa usa ka tawo. Maurang espiritu ha gyapon maghatag ingon dinhi og gasa sa pagpanambal. Sa ato pa sa iglesia, dunay daghang makatawhan, dunay usa ka espiritu apan laylay ang ihatag niya sa makatawhan. Laylay atong magasa. Muna yung din na mo ni ang bunga sa espiritu, kung anang espiritu na sa imuha, namunga na, gugma, pakigdait, pagkabaaghop, kalumo, pagtuo, pero napagilahi, tagahan pag yun niya, ang usa ka tao, lahi-lahi ng mga gasa, manambal ka, mo sulti kag mga pinulungan, o gunya, mo interpret ka, nakikahibalo, morang espiritu ha. Versikulo 9 na, sa iglesia na ha, o niya, kung imutan ang versikulo 10, na parang ibigin ni, o ang espiritu nga maghatag sa usa ka tawo gahom sa mga milagro, paghimog milagro, o sa usa, paghatag abilidad sa propesiya. So magkapaglaom kini nga mga sita sa Biblia, mo ni gihimo sa espiritu. Napagilain, para yun ang Jesus na to. Ingon din ang Jesus. Versikulo 10, ingon din o ang espiritu, maghatag abilidad sa paghukom. Kung unsa, agik, paghukom, gikan sa espiritu, o unsa man pod ang dili maayo. Ingon din hukman ka. Sa diha ka maghimo ka og dili maayo. Pero ang espiritu dili na muhatag na tugiya nga malahi atong kinabuhi. So padayon, sa Jesus makapaglaob dinita sa akong gibasa diha sa easy to read version. Nasa screen na to. O niya ingon pagkidinhi, ugon niya ang espiritu, maghatag sa usa ka tawo abilidad sa pagsulti, lahi-lahi nga panulungan sa mga lingwahe, o maghatag sa abilidad sa pag-interpret sa mga lingwahe. Kamao ka mo, say-say. O niya sa 28, ang kanindot makapaglaom kay makita nimo sa iglesia, lahi-lahi gyud ato ang kapabilidad, lahi-lahi nga ato itong responsibilidad. Muna ingon dinhi sa iglesia nga iya sa Ginoo, katong iglesia nga didto ang mga Hudyo o mga Hintil nag-usa, ingon siya sa versikulo 28, padayon dinhi, ugonya diya sa iglesia, gihatag niya ang una, ang dapit sa mga apostol, pagka-apostol, ikaduha, propeta, ikatulo, magtutudlo. Sa dili tanan magtutudlo, naay apostol, naay mga propeta, naapoy magtutudlo. Ugonya ingon dinhi padayon ang 28, og ang Dios naghatag sa usa ka dapit, okay, niadto mga tao nga maghimog milagro, mga tao nga din nagahatag o dunay abilidad sa pagpanambal, ang uban magatabang sa uban, ang uban sad magatabang sa pagkagamhanan, o katong uban magasulti sila sa lahi-lahi nga pinulungan, pagkadaghang mga gasag yan. Muna ang iglesia makapaglaom ang mga tao nga nagsulod sa Ginoo nga mapuno sa espiritu, daghan ang ilang gasa nga madawat, daghan ang ilang mahimo sa mga katawhan sa palibot. Apan unsa man gyud ang tanan nga mga miyembro sa iglesia kung sila makadawat sa maora nga gasa, usaon mo na nila. Lahi-lahi man sila gasa. Nalipay kay ko sa theme sa tibok kalibutan sa Iglesia Adventista kay Integrated Formation. Katong gasa atong usahon to. So kada bang gipanghatag sa matag membro sa iglesia nga gasa, kanang gasa kay dili man parehas. Ato man gibasa din kinahanglan nga ato pang di man parehas siya may mo kanta ko dili bisag managhoy yabag. So imo tanaw baliko na to ang Korinto 1 Korinto 12:11 ingon diha ang espiritu parehara. Maurang espiritu ha naghimo ani mga butanga. Ang espiritu naka-desider, nakahukom sa paghatag sa tanan matag usa hatagan. Apan dili parehas. Nga naman, sa 29 sa 1 Korinto Kapitulo 12, dili ang tanan mga propeta, dili ang tanan mga apostol, dili ang tanan magtutudlo, dili ang tanan magahimog milagro, dili ang tanan. Busa sa 30, ingon dinhi, dili ang tanan makabaton sa maurang nga gasa sa pagpanambal, dili pod ang pagsulti sa mga pinulungan, dili pod ang pa-interpret sa mga lingwahe, dili muna akong gibutan din sa screen makapagkalaom, not all have gifts of healing, not all
have different languages, could speak different languages, and not all also could interpret any languages. Dili tanan, na iban maayo, na iban dili. So mga kapaglaom mo ni nga itong hatag pagtagad. Karon, ang gasa mga kapaglaom nga ato bitawng mura ba gihandom gyud nato nga gasa. Unsa man ginagasaha? Muna po tayo din unsa man ang gasa gyud nga kanunay gyud nato ginahandom nga maibog ta ba bitag inanda po na akong gasa oy. Unsa man ang gasaha? Ato basahon 12 ra gyapon sa Korinto dito ta sa 31. Ingon din pagpadayon lang ka pangayo. Pagkabana niya ng espirituhano nga gasa nga imong giunahuna nga labing dako o sa may labing maayong gagasa may tagmahimo ko niya sama kay may mukanta pero niya makapaglaom katapusan ni nga atong isgutan ingon din apan karon gusto nako nga akong isulti nga ang baagi ko nadalan pagong kinabuhi mao na ang pinakadako nga gasa makapaglaom ang pinakadako nga gasa mao ang dalan pagong kinabuhi. Karon ang dalan sa kinabuhi makapaglaom mao na siya ang atong tan-awon pag-ayo aron magiyahan ta kang espiritu mo giyaman nato. Ingon siya ang dalan sa kinabuhi mo na pinakadako nga gasa nga akong ihatag ninyo. Giyahan mo sa espiritu. Pero unsa man, abi ninyo sa diha nga si Kristo hapit na wala pa siya mukayab sa langit, human siya pagkabanhaw, iyang gisaaran ang iyang mga disipulo. Nakabantay mo nga iyang gitapok ang mga disipulo, wa pa siya mukayab sa langit, ang iyang handom makapaglaom, siya nga magpaabot lang mo. Nga no? Balikan na to ang sinulat ni Pablo sa Juan. Juan, buhat, datuwan. Buhat, Kapitulo 1. Nag-ingon din ang balang kasulatan. Buhat, Kapitulo 1, versikulo 8. Ingon sa din apan sa diya nga balang espiritu, moabot na kaninyo, kamo niya makadawat o gahom, o kamo magasulti niya sa mga katawhan, may tungod ka nako, bisan asa. Ang gahom di ay mga kapaglaom, human si Kristo, wala pa si Kristo mukayab, isa pagpaabot mo, magkabaton ka mong espiritu, o kanang espiritu, maghahatag kaninyo igong kadagahom, kadasig, nga inyo kong isulti sa tanang magkatawan, bisan asa everywhere. Unya siya, iyang gibutangan din po, bisan asa man to prisa nga, dito sa Jerusalem, dito sa Judea, sa Samaria, o bisan pa sa tumoy sa kalibutan. Ning kayab si Kristo gibiyan ng mga disipulo apan gisara niya nga mabatnan yung espiritu. Pila ra ka semana makapaglaom nga naghuman sa pagkabanhaw ni Kristo nga ang mga apostolis nagtapok nakadawat sila sa espiritu. O kini makapaglaom mo ni katapusan tong pangandoyon kayo. Sa diha nga sila kadawat sa espiritu nagsulti sila sa mga pinulungan. Kaya ito nagisgutan nga ang usa sa mga gasa makasulti ka sa pinulungan di dili imuha. Ang insik makasulti nagtinagalog. Karon ang mga disipulo nga napuno sa espiritu sa buhat 1:8 karon makapaglaom sila nagsulti. Pagpanulti nila nakadungog ang mga tawo nganong man sila nga Hudyo nagsulti man sa atong pinulungan sa hubog na sila. Apan makapaglaom kun imong tanan na balang kasulatan si Pedro nagtindog mga tao sa buhat 2 wala mi nga hubog. Apan napuno kami sa balang espiritu mao gani nga ngayon sundo ninyo ang among isulti sa inyo ha. Magkapaglaom, tumiktalong story short, sa wali sa mga apostolis nga human na puno sa espiritu. Kung imong tanawon ang buhat Kapitulo 2, versikulo 41, niya din yung magkapaglaom ang isgutan, unsa man ang nahitabo, 2:41, sa basahon sa buhat. Dayo din o kantong nagtuo, panahon nga sila na puno sa espiritu, o kantong nagtuo kang Pedro, nagingon, sa iyang gisulti, sila gipang bautismuhan, o gidungag sila sa iglesia, muabot sila 3,000 kabuok. Ato nang gisgutan to una. 3,000 kabuok, gani nagparayo din sa Corinto City, og ang maorang adlaw, ang ginaghanon sa mga tao nga ning dawat kang Kristo, kanunay dungag sa iglesia, sila mga tao nga nangaluwas, og sila unya gidungag sa mga pundok nga nagtuo sa Dios, gitawag nato og iglesia. Gidungag sila human nakadungog. Mga kapaglaom, ang akong paghinaot mao, nakadungog ta sa mensahe, madunggan na to ang mensahe tibuok yung series sa My Journey with God. Dili pa na maulang. Apan madungog na to makapaglaom, ang mensahe unsaon na to mahimutang magkinabuhi nga ligdong. Ang tanan nga ning tuo kang Pedro o sa mga apostoles gibautismuhan, gidungag. Atong hisgutan na gitay supidasay ana nga suhito. Apan kini makapaglaom, ang tanang nakadungog, nag-usab sa kaugalingon. Mo bitaw na ingon si Apostol Pablo
Ingon siya, mao ni gisulti sa Ginoo kanamo sa Buhat kapitulo 13, 47, nga kami gisugo nga mahimo kaming kahayag ngadto sa mga hintil. Ilan nang ipadayon ang gisulti sa Ginoo ha? Ora pagdalag kaluwasan ngadto sa pinakatumoy sa yuta o pinakatumoy sa kalibutan. Nagdala og kaluwasan. Makapaglaom ang mensahe nga atong madungog nining tibok series sa My Journey with God o sa NIT 2025. Mao kini ang mensahe nga magatud kanato og kaluwasan. Gani kung imong tanawon padayon imong basa makapaglaom ang bersikulo 48 sa Buhat 13. O gonya kini nga mensahe sa kaluwasan, kini mo kuyanap ingon sa kalayo sa tibuok region. May tungod kanang wildfire mo na'y silaob nga di ka makabangbang. Dako nga kalayo, dako nga silaob. Ang lasang masunog. Mo ni wildfire. Ang mensahe sa kaluwasan, mukuyanap sama sa wildfire. Makapaglaom, kung kaniman galing gihimo sa mga apostoles, mo sa nihimo sa mga tao karon hinungdan nga naa aning My Journey with God kay gusto sa namo nga ipahat ang mensahe sa kaluwasan ngadto sa tanan. Dili doktrina sa Adventista, no. Apa doktrina sa atong manual, gisulti din ato nagisunod atong manual. Gani sa Apostol Pablo sige gwali bisag asa naglakaw ra, magsakay-sakayan, hike magabi. Apa niya gisulti niya dinhi. Sa diya nakadungog ang makatawhan sa Epeso. Kadungog na mo sa akong gisulti. O sa gisulti ni Apostol Pablo, ingon sa dinhi sa Epeso 4 bersikulo 21. Nindo ang gisulti niya dinhi. Epeso 4:21. Ingon sa dinhi. Tungod kay kamo nakadungog naman may tungod kaniya nan nahibalo mo sa kamatuoran may tungod ni Kristo. Ang atong gisulti Kristo naman gyud kamatuoran ang Biblia, kamatuoran si Kristo sa Juan 14 bersikulo 6. Now ilabay na ninyo ang iyong datan nga kagawian, ang inyong karaan na kinabuhi nga diin mo'y nagakadunot. Pinagis yung pagkatawhanon, nagalingla kaninyo, biyay labay na ninyo, hinunua, ingon din sa versikulo 23, hinunua, kinahanglan ka mo magbago sa inyong espirituhanon nga pagkinabuhi, sa huna-huna, o sa inyong kagawian. Tanawa. O sa may gisulti, 24, kinahanglan nga inyong gisulob, ang bago na nga pagkatao, tungod kay kamo bago naman nga binuhat, gihimo kamo diya sama sa Dios, matarong balaan o insakto. Makapaglaom, kining Biblia, mo'y atong basyanan. Ang among pag-ampo sa kinatibukan sa kalibutan sa atong viewers karon. Nga ikaw gakunta, atong tagaag pagtagad ang pulong sa Dios. Kung ikaw makasabot na sa pulong sa Dios, ingon din niya, naan baguha imong kaugalingon, mag-usa diha sa pagtuo kauban ni Kristo. Ang akong paglaom ni kagabion nga unta, bisan kita dili magkita. Apan kung kita mahiusa, ang atong gitunaan sa primerong gabi, ingon si Kristo, napa ko'y mga karnero na sa laing panon, apan tawgo na ko sila. Ugon niya, aron doon nali usa ka panon, doon nali usa ka magbalantay. Tawgo na ko sila. Makapaglaom, usa lang ka iglesia, ang iya sa Ginoo. Ang iglesia, nga nagasunod kaniya, ang iglesia, nga nagatuon sa balang kasulatan, ang iglesia, nga nagatuman siyang makalagdaan, kay siya o niya mingon, kadtong nagatuman sa kong kasuguan, sila o niya adunay katungod, pinadayag kapitulo 12, 24 versikulo 12, sila o niya dunay katungod sa pagsulod sa gingharian sa syudad, ug pagkaon sa mga kahoy nga ang mga prutas maghatag kinabuhi, sila makig-uban kanako. Makapaglaom, mo ni ang atong hatagag pagtagad, nga kitang tanan, mahimong usa, nga naman, usa ra ka panon, usa ka magbalantay, unsa ang maayong balita may tungkol sa mga katawhan sa Diyos, mga katawhan nga nagbago, mga katawhan nga nausab sa ilang kaugalingon, o mga katawhan nga naghimog maayo o mahimo silang kabahin sa dakong iglesia. Mga kapaglaom, akong giampo, ang kitang tanan, magkayusa, diha sa pagtuo sa Ginoo, o magkayusa kita, diha sa pagtuman sa kalagdaan niya sa Diyos, gigiyahan sa balang Espiritu. Magampo ta. Diyos sa gamanan ni taknaas gabion. Salamat kayo ikaw naghatag ka na mo og pahinumdom. Nga kami mabago lamang kung magihan sa imong espiritu o nga kami mahimong imo makanakan, mahimong maayong makatawhan, puno sa gugma, kaaghop, kalumo og pagtuo sa diha nga among madawat ang balang espiritu. Himuha o Dios nga ang balang espiritu kanunay among mabatan sa mong kinabuhi sa matag adlaw aron kami mahimong imo makanakan. Ug unya og madamlag, kami unya makig-uban kanimo diha sa langitong puluyanan. Salamat ikaw, magagiya ka namo. Bisan ikaw wala na sa kalibutan,
Apan balipayon kami ang imong balang espiritu mo'y nagapadayon paggiya sa makatawhan, subay sa dalan, maghatod ngadto sa kinabuhi nga way katapusan. Salamat to Diyos ikaw. Magatubag sa mong pag-ampo karon, panalangin ang tanan mga viewers namo karon kagabion, ang among mga higala nga gipang-imbitar nga naa karon sa among Hope Centers sa tibuok SWPUC ug tibuok kalibutan nga nagatanaw, nagapamalandong ug nagasunod dining among kalihukan. My Journey with God Season 6. Panalangin kaming tanan, abisan kami dili magkita ninyo taa, apan magkita kami sa langit o magkauban kami uban sa kinabuhi nga walay katapusan. Among gitugyan kining tanan sa ngalan ni Hesus. Amen.